katugsok no. Na ako diri ron sa bukan sa kuang amiga ba niya amo ang ipalitan no ni mao ni mga buwak niya oh. Mao ni siya mga katugsok. Ang plastada siyang buwak diri og kinsa to ganahan diya nga motan-aw sa mga buwak o gustong mopalit. Duula na ninyo sila diri dapita oh. Kini buwak gini tanan. Oh. Naani siya diri sa Abukayan, Bungaw, Balanban, Cebu. Oh, mao ni hang buwakan oh. Nay palit ay duha ay. Kanang duha ka babae, no. Oh. Palit ni siya sa buwak sad sa tag-iya ron diri sa nagtanom. Nya ni ako karon diri kay gisugo ko niya sa ako ang sa iyang igsuon. Gisugo ko niya og paghatod og iti. Katong gisaking nako ninyo ba? Nga nakit-an ninyo ang ako ang gitrabaho nga nagsaking kog iti. Oh, mao to. Ako gihato diri. Nara maganing iti o no. Nara o no. Oh. Nara, mao ni iyan sa gitrabaho oh, mga katugsok. Awa oh. Mao ni siya oh. Gikuan na gitanom na ba sa sulupin. Ya, butangag iti. Oh, kinsa tong ganahan mo palit og mga buwak kan lindot ayong mga klase-klase lang buwak no. Mga tanom ba, mga tanom. Maoram na siya buwak og tanom no. Bungot sa ok lahi di ay. Okay, mao ni siya mga katugsok oh. Oh, napangareho. Napas babaw oh. Pagkanindot sa mga flowers oh. Kanang gibutangan sa atop oh, buwak na tanan oh. Wah. Oh, kita mo na. Oh. Oh, mao ni siya mga buwak sa ano. Oh. Mao na siya mga katugsok ang baligya kan diri nga naa diri dili kay mahal ni naa sa Abukayan, Bungaw, Balanban, Cebu. O kinsa katong mga kanahan og mga tanom nga naa sa layo ron nya hibaw gyud ko nga makitaan gini ninyo kay i-upload man ni nako sa kuan channel Tutong Tugsok TV. Unya dayon tan-awa ninyo. Nya ayos mo kalimot sa pag-subscribe. Og sa pag-click sa bell icon para nga kumpleto mo sa kong videos dayon og ang pag-subscribe og comment. Oo. Mao ni siya mga katugsok oh. Ang mga buwak oh. Oh. Ya karon na ami kini siya mao ni siya gitawag og flower planting. Oh. Oh. Nakilid sad sihang panimalay. Puros buwak oh. Ang didto sa luyo ani karon purti pagkapuha gid kay sa mga buwak nga nanuybo na luyo ani yang balay. Oh, ug siya nga tubangan. Oh, gini siya oh, sunan ka na oh. Mao na mga tugsok. Oh, sige, mao na to ha. Og kinsa tong ganahan mo palit sa mga buwak ug mga tanom nga kasi klase lang. Duol mo dire. Bautana lang mo og asa ang balay sa naay buwakan dire sa Abukayan, Bungaw, Balanban, Cebu. Ang iyang pangalan sa tag-iya aron inyong mahibaw-an kay ako wa pa man ko kay baw kay karon pa magkukari. Mangutanas ako kinsa iyang pangan. Kinsa ganito pangan mo ma'am? Kanang inara Lisa. Aw, ang iya daeng pangan ani tag-iya sa buwakan Lisa. Ang mananumay og hardin flowers. Oo, napaw. Oh, grabe. Oh, pastilan. Oh, sa iyang gingon ha, to pa sa bumbilan daw dito. Tigi mga ninduta katugsok. Kamo nga katugsok ay gin mo kalimot. Ari mo diri o ganahan mo palit og mga tanom. Flowers. Bungot sa okok nimo tong. Oh. Oh, dawa. Mauni siya gitawag og bombastic. Oh. Uyaw kay mga flowers oh. Mao ni siya kilid siya luyo sa iyang balay oh. Awang mga buwak oh. Kita na nimo. Ano siya buwak kina siya tanan nadto pa dong babaw oh. Oh, are. Yung mga buwak. Mga nindot kayo.
Nya kini siya nga buwak mga katugsok. Kiring na dare oh. Porting luwata sa nagbidyo tutok tugsok. Oh, napasaluyo. Pagkanindot. Oh. Kita mo ng buwak ko. Oh. Kinsa tong ganahan mupalit og mga sunflowers. Ari lang mo diri duol oh, sunan magugka ni mga buwaka oh. Pagkanindot yun oh. Mao ni tanan diri. O kinsa kaning itong ganahan yun mo tanom ug mupalit. Ari lang diri sa Bukayan, Bungaw, Balanban, Cebu. Mao ni iyahang mga buwakan oh. Naay mga klaseng buwak. Bombil stick o naay mga cream stick. Oh. Now, mao ni siya gitawag. O usa sa to siya nga tag-iya ay mga katugsok. Oh, nawaw. Mao ni siya palibot siyang balay oh. Buwak oh. Oh. Guwapo kay mga buwak no. Mura ka guwapo ni tong tugsok. Oh. Dra, ari sa kadiri sa Pikas, kalye. Oh. Sam din ang buwaka oh. Mo nay buwak sa saging-saging nya gihangad-hangad sa kanding ngaway buhok upaw. Okay mga katugsok, pagsinsya na mga kay ako ang tingog medyo ko napagaw-pagaw kay gahapon Domingo ya. Oh. Salida na mo naa dito. Ayo sa di kalimot mo sa among main Janwa Mix TV Tres Bakhak og sa ako ang kauban Jinglits TV og ni Alimokoy Tres Bakhak og gabi na gyud sa akong channel Tutong Tugsok TV. Og ingnon mo daghan og daghan kay salamat way puas na pasalamat niya kaninyo. Ako ang mga followers og subscribers kining mga buwaka inyong nakita katok ng suroy ganing ha. Palibot to siyang mga tubangan og sa iyang makilid. Oh. Kini siya oh. Nya makit-an ninyo sa akong channel Tutong Tugsok TV. Tan-awa ninyo nya ay mo kalimot sa pag-subscribe. Unya dayon sa tanang mga followers nako og subscribers ganahan mo mopalit sa buwak. Ari lang ninyo diri sa Bukayan, Bungaw, Balanban, Cebu. Ang iyang pangalan sa dili pa mo kaabot sa iskina sa Lumboy padung sa Balamban o gikan mo syudad o gikan san mo sa Balanban di pa magyapon mo kaabot sa iskina sa Lumboy mo tanam mo mulapas mo sa iskina sa Lumboy o pagtan-on ninyo asa ang balay ni Ana Lisa Flowers Planters Lisa Flowers Planters dari sa Bukayan, Bungaw, Balanban, Cebu. Okay. Oh, awa. Karon, di apa diri akong gisod mga katugsok ko. Kini. Pas tang pagkaninduta oh. Ako ba? Paminaw. Ako ba? Nana akong Facebook katong tanan. Oo. Para ay sa may pultahan. Na bumbel. Nya pagpikdiha ka pa ko. Oh, mao ni siya mga katugsok no. Sunan ka niyo. Oh, pagkagwapo nga buwak. Luwatang tutong tugsok oh. Mao ni siya. Unya og kinsa tong ganahan sa ako nang giingon. Ari mo diri oh. Nawa. Oh. Violet. Oh. Gusto kag violet? Nahilo. Oh. Gusto sa kag yelo. Oh, nay violet. O gusto kang pink. Oh, nay itom. Di ka ganahan oh. Kini siya gitawag ni siya bombal stick. Bombal stick. Bombil. Nga gisaglan og mga stick. Oh. Mao na yung kalira sa bio diri sa atbang siyang buwakan no, mga katugsok oh. Kini kana siya diha padong na sa Lumboy. Unya ang iyang buwakan mao ni siya mao to kung pakita ninyo oh pagkaninduta. Grabe. Oh, usbo na ko nga. Way puas nga pasalamat diha kaninyo Tutong Tugsok TV sa pagsuporta sa pag-subscribe sa akong channel. Daghan og daghang salamat og God bless kaninyong tanan ingon man sa
mga bata, dagko og mga katigwangan. Sa tanan jud nga nagsuporta kay ug wala sad mi. Ug wala sab ko. Ako di ay kay ako am ni channel karon. Ug wala mo, wala sab ko. Ug daghan kayong salamat. O katong wa ma-shout out nako sa kong channel, i-shout out mo karong mga sunod adlaw. Oh, daghan o God bless kaninyong tanan. Thank you. Ako di ay si Tutong Hogsa.